Kagamanan sa Dakbayans Danau, pagay na sa buglaing Ultra Trail, sumabot ning malao human sa Malampuson nga kaliukan sa miaging weekend. Live report. Ato Magre, good morning. Yes, Katropa Eric, may puntak po sa mga sapinti paminaw na mga tungura nagmalampuson yun ang ipahikayon nga ikatulok nga Danau City International Ultra Trail kon DCIUT dito sa Takbayan sa Danau na itong ilapay nga weekend, April 18 hangtod sa April 19. Ang kalapusan sa maong kalihukan nagpakita lang matod pa sa opisyalis sa Takbayan sa Danau nga mo'y nagpuna karon ang Takbayan sa destinasyon alang sa mga mahiligon o adventure. Wabot sa katasan ka mga mahiligon sa dagan ang misalmot sa skutan nga kalihukan diin ilang kilibot o kisugubang ang mga bukiran o tindot ng mga view diya mismo sa Takbayan mukabat usab sa 1 milyon ka pesos nga gipang aparapod nga ganti sa maong nga kompetisyon ang top 3 sa 100 kilometers nga mga kategory nakadawat o tag 100,000 pesos ang kining matag-usa sa kining first prize 700,000 o 70,000 sa second prize o 40,000 sa third prize ang mga manaog sa tanang kategorya usab lakip ng age group naka-pulsa usab o ganting sa napi o 3D nga mga tropeyo sa iyang pagkikulong atol sa awarding ceremony si Danau City Mayor Ramon Nito III dimutiyag nga ang kalapusan sa kalihukan buha usab sa mayong kooperasyon sa tanan lakip na ato sa katawhan o komunidad matod pa niya nga ang gigitakanon sa mga partisipante ikan sa ubang nasod na pakita usab na ang maong kompetisyon mo'y usa sa gikaintapang lumba diri mismo sa nasod o gigon man gidugok sa mga atleta gawas sa nasod. Kumikan ini gibutyag ni Dorado nga posible sa tuig mas dako o mas sarapan ng kompetisyon usab ang ilang ipahigayon diha mismo gihapon sa Dakbayan. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog o nasarap ang pananaw inom karon ay og Vision X Plus of Health Capsule ibigan kay kini kumplito sa mga phytonutrients nga mo pagkar sa to mga mata ano na kinilutin beta carotene vitamin E o zeaxanthin alang sa Pilipino para sa Pilipinas kini ang tropa Greggy Magdaleno X Epandos Live report.